Nakuratan ng mga residente sa Block 20 Lot 44, Deca Homes, Kabantian, Buhangin, Davao City, alas 6:30 sa buntag kagahapon, Hunyo 18. Human mapalga ng patayng lawas sa usa ka babaye nga gibalot og trapal nga gibilin sa kalsada taliwala sa duha ka nakaparadang sakyanan nga nagkadugo. Wala dayon mailhi sa mga tawo ang biktima. Apan usa ka babaye ang nakita sa CCTV nga nagkatag na karon sa social media ang gitudlong suspect kay makaduda ang lihok niini nga naglisod og guyod sa trolley nga adunay karga. Walay nakamatikod kay bisan kining usa ka tawo nga naglakaw, wala niini panumbaling ang babayi. Gani naigo pa sa beamlight sa sakyanan ng suspect. Tan-awa pag-ayo ang video sa CCTV nga daw adunay gipadapin ang babayi nga halos matabunan na sa nakaparadang sakyanan. Dinhi na diay niya gibilin ang patayng lawas nga gibalot og trapal. Giila sa Buhangin Police Station ang biktima nga si Sheila Hanay Lagsaway, 29 anyos, taga Don Marcelino, Davao Occidental. Gikumpirma ni Police Major Junel Piderio, ang hepe sa Buhangin Police Station, nga ang suspect nga nakuhaan og video sa CCTV camera usa ka 70 anyos nga si Ninita Sipada, pagatpatan nga residente ra usab sa lugar. Sa karon, under investigation pa amo pang gina-determine ang motibo ani niya, no, kay tigulang naman gud siya sa pang idaron niyang inana na iyang na mura imposible na nahimo niya to, no, kay mas kusgan man pud tong biktima kaysa sa iya, no. So sa natamo na tama, no, sa samad, no, sa mga mura dili katuuhan na mahimo niya to, pero siya manggod talagang nakita sa CCTV na naglabay sa patay na lawas. Subay sa report, kapin 5 ka bulan na nga nagtrabaho ang biktima isip helper sa balay sa suspect. Sa inisyal nga investigasyon, nasuta nga dunay mga samad sa lawas ang biktima nga posibleng samad dinong gaban. Na siya samad sa may ulo, no, o sa may iyang lawas, so sa likod o sa dughana pa gidunggad, no. Nadakpan dayon sa mga pulis ang senior citizen nga suspect human gilusad ang hot pursuit operation sa Pinoy-ana niini. Nakita og naabtan pa sa mga pulis na dunay lama sa dugo ang suspect ingon man ang trolley nga gikargahan sa lawas sa biktima. Atol sa interogasyon kang Ninita kagahapon, kalit kining naglisod og ginhawa, hinungdan nga dali kining gidala sa Southern Philippines Medical Center. Sa pagpanubay sa Newsline Philippines, nakabalik na sa kustudiya sa Buhangin Police Station ang suspect. Giasikaso na sab ang pagpasaka ug kasong murder batok kaniya. Daghan ang dili makatuo kung nahimo sa senior citizen ang pagpatay sa biktima. Giotopsi na sab ang patayng lawas ni Sheila ug gihulat na lang ang resulta niini aron masayran ang hinungdan sa kamatayon niini. Giasikaso na sa pamilya ang biktima nga anaa karon sa usa ka lokal nga punerarya ning syudad, aya kini dalhon sa Don Marcelino. Hustisya ang singgit sa nailong pamilya sa biktima. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe